tao adunay maayong plano ang Ginoo. Sa imong kinabuhi si Jesus lamang ang bugtong pahandi. Pagbantay sa tanang panahon kay ang pagsulay ikaw gustong pukana. Apan ayaw kabalaka ang pulong sa Dios hinuon ang kuna. Himoa siyang bahandi kay ang Dios mohatag kanimo kinabuhi. Ang kasulatan nagingon ang tao mabuhi dili sa panlamang kundi sa matag pulong usab nga isulti sa Dios. Nahimugso kining atong tulumanon ang pulong mo kinabuhi ko. Ang pulong mo kinabuhi ko maghatod nganha kaninyong mga mensahe sa kaluwasan, kabaguhan, kadaugan nga gikutlo sa balaang kasulatan. Mayong gabi, mayong pakiguban, welcome na usab sa itong programang ang pulong mo kinabuhi ko. Dalaygon ang Dios nga naghatag kanato kadaugan o kalampusan, di natong nasinatian ang iyang protection o pagatiman o giyatang gitagbo sa tanan nga atong gikinahanglan. Tungod sa pagkamaayo sa Dios mga kaigsuonan ato ning atong pasalamatan ang Dios, ato siyang pasidunggan sa iyang pagkamaayo sa matagusan nato kinabuhi. Pag-ampo kita. Amahan namo nga Dios sa makagagahom, Dios nga maoy nag-uban, nagpanalipod, nagbantay sa matag-usa nga midango mituo kanimo. Salamat o Dios nga padayon ka nag-uban ka namong tanan. Salamat o Dios nga imo kaming gitagan og kalampusan kadaugan ug labaw sa tanan imo kaming giatiman sa unsay mga gikinahanglan sa imong katawhan padayon kang nagtagbo. Salamat o Dios sa imong pagproteksyon ug paghatag og kalampusan sa tibok adlaw. Diin kami o Dios nagkinabuhi sa imong ngalan. Iblis na usab ang among panag-uban. Panalanginin na usab kami sa imong mga pulong nga among mabati madunggan sa among panag-uban ini mong programa gikan kanimo. I-bless Ginoo matag-usa sa ngalan ni Jesus. Amen. Oh, amen. Mahanaw sa lamang ang magpabili ang pulong mo. Dili mausap ang asahan mo nga ako daton sa trono mo. Ang pulong mo kahayag ko, sa pulong mo nalingon. Okay no, salamat kayo sa pagkaamaayo sa atong buhi nga Dios. Dalaygon ang Dios nga nag-uban ka natong tanan. Ang pulong mo. Ug ato ta sa paghatag og panahon mga kaigsuonan sa basa sa inyong mga mensahe nga inyong gipaabot diri sa atong panag-uban sa atong programa ang pulong mo kinabuhi. Ug maayong gabi, maayong pakiguban, maayong pagpaminaw sa tanan nato mga kaigsuonan diha kang Kristo Jesus. Ato mga igsuon nga nagsunod kanunay sa ato nga programa ang pulong mo kinabuhi ko pinaagi sa 101.3 FM station nga nanukadiri sa Sitio Kaluktugan, Barangay Sardinia, sakop sa Malabuyok, Cebu. Mayong gabi, mayong pakiguban ni Brother Moses Cardente ug ni Brother Pedro Arsula. Maayong gabi, mayong pakiguban. Mayong gabi, may pakiguban, dalaygon ang Dios sa ato mga kaigsuonan diha sa Sitio Ampak ug Sitio Linao ni Brother Johnny ug ni Sister Christy ug ni Brother Julius. Maayong gabi ni Brother Julius ug maayong pakiguban, maayong pagpaminaw ni Gao Joel, paring Joel ug ni Daikora ug maayong gabi ni Dong Albert. Maayong gabi ninyo diha Gao ug maayong pakiguban ni sa tanan nato mga kaigsuonan, mga Dinoyo family, mga De Villeres family, mga Tamayo family. Maayong gabi, maayong pakiguban, ang Dios magpanalangin. Nabago ko ang pulong mo. Ato tagaan og pagtagad mga kaigsuonan ang paghatag og panahon sa inyong mga mensahe gikan sa ato mga kaigsuonan nga nagsunod sa ato nga programa. Ilabi na usab ni Sister Nars Boyan. Mayong gabi, mayong pakiguban ni Merlinda Riambunansa. Good evening Pastor og sa tanan na minaw sa mga pulong sa Ginoo. Mayong gabi, mayong pakiguban ni Jorim Casilaw. Mayong gabi Pastor Gideon, salamat sa Ginoo sa iyang mga mensahe. God bless us all.
ko. Maayong gabi ni Jocelyn Bagyo. Yes, amen Lord. Dag si Joanna o Kuliam Ponce. Maayong gabi usab ni Popox Mali Numbay. Good evening Pastor Wasing from Sitio Ginitan, Pagalungan, Cagayan de Oro City. God bless natong tanan. Mayong gabi may pakiguban ni Peter Lansayan na sumunda og Sagula. Mayong gabi usab ni Rain Donairi. Mayong gabi Pastor Gideon. Matod pa ni Sister Nars Boyan. Dalaygon ang Dios ning matahom nga kagabion Pastor Gideon. Salamat kay naka-live kag sayo. Salamat sa Ginoo nga naningkamot gyud po ko maka atuban sa tabang sa Dios mga kaigsuonan nga maka live tag sayo diri sa ato ang programa. Gikan mi nga nagkuyog akong misis tungod kay doon na may gitrabaho o niya nagtembaya yung ay ming duha mga kaigsuonan na human rapod taon og sayo og nakasugod utsab tag sayo. Dalaygon ang Dios magpanalangin ilabi na sa awit makalangit. Handa ka na ba? Mayong pakiguban ni Philly Impis. Mayong gabi Pastor Gideon og ni Ruben Veloso Aroxina. Good evening Pastor. Dalaygon ang atong buhi nga Dios. Mayong gabi ni Mary Joy. Mayong gabi ninyo diha og ni Peter Lonsayan sa Umonda, Sagula. Mayong gabi Pastor from Litbog, Bukidnon. Mayong gabi may pakiguban ni Generous Corbita Atop, Torrente. Maayong gabi Pastor Gideon, salamat sa Ginoo lain na pod nga hikahigayonan makapaminaw sa iyang mga pulong ning kagabion. Si Nico Biol Pahardo, maayong gabi Pastor Wasing from Lupon, Davao Oriental. Matod pa ni Jorim Kasilaw, Pastor Pahil Kogpre, Pastor nga dasig ko kanunay sa pag-alagad sa Ginoo Pastor. Salamat sa pagbasa Pastor, God bless. Usa sa akong ika-advise nimo Jorim, ipigi ang mga saal sa atong Ginoo. Kay mao nay makadasig o makalig-on nimo. Pero kung ang mga saad sa Dios atong kalimtan ug atong itutok ang atong kaugalingon sa mga butang sa kalibutan, labi na sa atong kaugalingon, maluya gyud ta. Unay atong hisgutan karon ang mga saad ni Ginoong Hesus ug ang mga pamaagi niini. Ato ron yan ang ipapadayon mga kaigsuonan ang ato ang Bible series nga pagtuon nga nanata sa ikaduhang Timoteo o katapusang kapitulo sa ikaduhang Timoteo o niya musunod dayon ang sunod nga libro. Maayong gabi mayong pakiguban ni Rotsel Gaba Singgit. Maayong gabi Pastor Gideon. Pa-shout out ko sa ako family Singgit Gabas ang Ginoo magpanalangin kanatong tanan. Request song Pastor, gihimo mong bag-o. Salamat. Ganito ang mga gawa mo na hindi galugod-lugod sa Diyos na may likha sa'yo. Tunog ng trumpeta ay may lakhala sa lahat. Atong tagaan og pagtagaan ng request awit makalangit dire nga matod pa gihimo mong bag-o. Nga matod pa gihimo mong bag-o. Okay, atong tagaan og pagtagad ha. Awit makalangit. Salamat sa inyo nga pag-share sa atong programa ang pulong mo kinabuhi ko. Dalaygon ang Dios magpanalangin sa tanang nag-share sa ato nga programa. Si Jocelyn Bagyo, Pastor request kog song Ikaw Ra. Salamat. Gipalit-palit sa kahanginan, dawalay pulos ni ining kalibutan. Sa mga
Katawhan daw di ka makitaan, paggalabyan usahay matamakan, mapatiran pagyud malagpot ug maluwaan. Si Arlene Budron Himintiza, maayong gabi Pastor Gideon og sa tanang tigpaminaw sa imong live. Maayong gabi maayong gabi. Murag si Mike Balbuan, maayong gabi Pastor Gideon, watching from Kapas Tarlac. Salamat sa Dios. Si Pastor Dili Manatad, Pastor, maayong gabi ninyo diha Pastor. Ato ang makugihon, maabdikon nga alagad sa Ginoo, igsuon diha sa buluhaton sa Ginoo. Maayong gabi nimo diha Pastor Dili Manatad. Maayong gabi ni Jenny Ross Corbita Atop. Matod pa Pastor, pwede prayer request kalig-on kadasig sa pagpangalagad sa Ginoo, kalinaw sa pamilya. Usar agyod nga ako ang ikadasig ninyo aron na amoy kalig-on o kadasig salig sa Ginoo, aron na amoy aron na amoy pagsalig. Ayaw ibaylo ang iyang mga saad sa mga butang sa kalibutan. Si Propeta Isaias nagsulat siya nga ang mosalig sa Ginoo makabaton kanunay bag-ong kusog. Mahimo silang daw samas agila, manglupad, manglakaw, matod pa diha nga dili kapuyan, managan nga dili kapuyan, dili laayan. Ang Yahweh salig. Unsaon po nimo pagsalig ko nimo nang gikalimtan ang mga saad sa Dios? Doon na pabay mga saad sa atong Ginoong Hesukristo nga nagpabilin sa imong kasing-kasing karon? Sultihan di ka bisag pila pa ka mga tao nga nagampo para nato, para nimo. Kung ibaliwala lang nimo ang mga saad ni Jesus, di gyud mo abot ang tinuod nga kadasig o kalig-on sa pagpangalagan sa Ginoo. Unang ang imong prayer request gitubag na saligi ang saad sa Ginoo. Ayaw ibaylo sa mga butang sa kalibutan. Usa man gud sa mga problema sa tao na ipagtuo sa Ginoo, pero ang gitipigan nga mga pamaagi ug ang mga saad sa tao. Labi na kung hapit na eleksyon. Mayong gabi, mayong pakiguban. Matud pa ni Jonaliza Castrodes. Mayong gabi diha kanimo Pastor. Salamat sa Dios. Makadungog na pod ko sa ihang mga balaang mensahe pinaagi sa live bisan na ami sa laing nasod. Dalaygon ang Dios sa walay katapusan. Shout out ko sa akong pamilya diha sa Barangay Lutod o Pinamungahan, Cebu, sa pamilyang Hirsamyo. Labi na sa akong bana si Jimar Hirsamyo og sa akong og sa akong among anak watching from Saudi Arabia, Riyadh City. Request kog awit Makalangit sa ang pagkamaayo mo. Og palihog lang pod ko og share no sister no sa imuhang pamilya ni atong live para makadungog usab sila sa imuhang greetings. Maayong gabi, maayong pakiguban ni Bongbong Roam, maayong gabi Pastor Bantayan Cebu, NHA Kabak, salamat sa Ginoo, minaw na punta sa pulong sa Ginoo. Si Alex Ganso Omak, shout out ko ni Jocelyn nga sigig scroll sa iyang cellphone pero naminaw sa nindot nga programa nga gipiyal sa Ginoo. Nindotan no? Salamat kayo. Si Generous Corbita Atop, ma-request ko po sang Pastor Gipabaton po. Salamat.
Okay, salamat sa request. Awit makalangit nga gihimo mong bago. Awit makalangit nga atong tagan og pagdagad. Ikaw ra. Daygon ka, ugawitan ka, o Diyos. May paugnat sa kagabion sa mga pagdaig pagpasalamat sa pagkamaayo sa atong buhi nga Dios. Sa atong naangkon nga panalangin og kalampusag kadaugan, walay laing alagaran og pasidunggan siya lamang na mao'y nagluwas sa matag usa gikan sa kasalanan. Mayong gabi, mayong pagpaminaw ni G-Mart Villanoca. Matod pa, good evening Pastor Gideon og sa tanang viewers, dalaygon ang Dios. Mabati na usab kanamo ang ihang mga pulo nga imong isabwag sa matag usa. Shout out ko sa Shaton ni Negros Aligado family watching from Pulilan, Bulacan. Si Roel Payuta, maayong gabi Pastor, dalaygon ang Dios. Si Dikina, maayong gabi. Og ni Jerly Salvia Pigalan, maayong gabi kaninyong tanan. Pastor, naalang ko'y isingit pinaagis pagpangutan na bahin sa ahong damgo. Nga kaduhag yun ni nako gidamgo nga parihag yapon nga damgo. Naay bai Pastor Gideon nga iha daw kong pasudlan og daotang espiritu og nakigbisog kuno ko pinaagi sa mga pagampo nga hugot kunang kinasingkasing ba nga pagampo kay aron dili ko masudlan sa daotang espiritu. Og salamat sa Ginoo kay nadaog gyud nako Pastor Pastor Gideon ang daotang espiritu og nakamata ko. Pagmata nako Pastor Gideon, ako lang gitiwas ang pagampo o grabe naman hinuon nakong hilak sa kalipay. Paliw ko Pastor Gideon aron mawala na ni ako huna-huna kay murag na adjoy buot ipasabot nga unta nagpre man unta ko sa dili pa ko matulog. Ang imong damgo dili na dapat kabalakan, dili ka dapat makanabitang makaingon ta nga dili ka dapat kana bitong makuyawan, mahadlok. Ang imuhang damgo paandam na nimo aron mahimo ka nga kana bitong niabot na nimo aron makaandam ka. Ang daotang espiritu ang buot ipasabot ana daotan nga doktrina, mensahe nga makaguba sa imong pagsalig ug pagtuos Ginoo. Dunay doktrina nga dili mao nga itanyag nimo ug dili ka dapat mabalaka ana kadili na sama sa imong makita nga uban moingon tang masudlag spirit daotang espiritu. Hinumdumi ni Sister Nars Boyan, ikaw ug ako kitang tanan nga mga magtotoo ug tinun-an ni Kristo, doon na natay Holy Spirit. Walay bisan kinsa nga makabuntog sa balang espiritu nga niya nato. Ang daotang espiritu nga naa sa imong damgo, doktrina nga dili na mao nga itanyag nimo sa imong pagpangalagad kang Kristo. Ang ako ik-advise nimo, ayaw entertain ang mga doktrina nga wala sa Biblia. Ang Dios magpanalangin kanimo. Mayong gabi ni Roel Sanipa, mayong gabi diha Pastor, mayong gabi ninyo diha Brother Roel Sanipa, matod pa ato mga igsuon usab diha sa Tumunoy, Moalboal, Cebu. Uban ni Sister Tonia, mayong gabi ug mayong pagpakig-uban. Ipangumusta ko ni Pastor Adila, dalaygon ang Dios ug sa tanan to mga kaigsuonan diha sa Tumunoy. Maabot ra gyud ang panahon, mag-uban na gyud ta diri usab sa sa Malabuyok, labi na karong Marso. Gikan ni
Anib Serenio, yes, good evening, Pastor Gideon, watching and listening, watching from Sigaboy, Davao Oriental. Thanks sa pulong sa Ginoo. Si Gina Kamahalan, maayong gabi, Pastor. Sa tibok mong pamilya, request kog song Milagroso. Salamat, Pastor. Ang Dios magkauban kanunay kanin. Ug sa tibok mong pamilya, o ganatong tanan. Mayong gabi ni Dikinia, request kong kanta, Pastor, ni ako. Okay, ako ani nga pangitaon diri. Mayong pagpaminaw ni Akira Manukan, maayong gabi, Pastor Gideon. Thanks God kay nakapanood na naman ko sa imo programa. Salamat kayo sa inyong pag-share. Ang Dios magpanalangin sa inyong paghimo niini. Mayong pagkikuban ni Marlene Garganera. Good evening, Pastor. Replay lang ko kay putol-putol ang connection sa wifi. Sinel Siton, maayong gabi, maayong pagpaminaw ni Vine P. Delarion. Maayong gabi, Pastor, sa tanang nagsunod sa imong programa, watching from Dumaguete City. Maayong pakiguban ni Pastor Sapri Candelario. Maayong gabi, Pastor, on air na ka sa Shiny PM 95.3 Balok, Barangay Santo Niño, Tanhay City. God bless everyone. Musta mo diha, Pastor? Paso ba kabisita mo dire sa karong Disyembre dire sa Malabuyok? Makabisita mo dire. Mani akong prayer nga maka-steam mo dire karong Disyembre. Si Marlon Palma, maayong gabi, Pastor, request kog kanta Hangtod May Kinabuhi. Okay. Hangtod May Kinabuhi. Ako ra ning isave. Marjun Palma, ako rin naisip ang imuhang request. Wagas Rico, matod pa, blessed evening, Pastor Gideon, grasya sa Ginoo. Diyan na po mi gaabang sa minsay sa Dios ug dalaygon ang Dios kanatong tanan. Awit makalangit atong tagaan ug pagtagan gipabaton na diri lang sa atong programa ang pulong mo kinabuhi ko. Si Kindi Espiga, kailan ka iniwan ng Diyos? Request ko, Pastor, mayong gabi. Si Calisti Pargan Rivas Ribolin, bi Pastor sa tanan dalaygon ng Diyos. Mga igsoon na murag dili na ako maapas ang inyohang kuan kanang inyohang mensahe kay dagahan man. Usa ka scroll na ako di pa gani mahuman. Muna nga ako ra ni nga tiwason nya gamiton pa man sa akong anak para magkuan sa iyang assignment kay searching naman ron ang ilahang mga assignment. So sa ato nga panag-uban mobalik ra ko og tubaya sa inyohang nga mensahe human sa mga mensahe sa Ginoo nga ato karong paghisgutan. Oras sa ato nga programa alas 7:19 sa kagabion ato nang hisgutan ang mga pulong sa Dios nga naghisgot sa mga saad sa atong Ginoong Hesus. Sa ako nang gikaingon katong ato ang pagtuon sa Biblia mahitungod sa series nga pagpamalandong sa pulong sa Ginoo ato tong ipadayon. Lamang sa akong pagpamalandong kaganina samtang nangayo kog mensahe sa Ginoo mao ni gihatag sa Ginoo ang mga saad ni Jesus ug ang mga pamaagi aron maangkon ang iyang mga saad. Importante gyud mga kaigsuonan nga sa ato ang pagpangalagad sa Dios. Dili nato wadon ang iyang mga saad. Dili nato kalimtan ang iyang mga saad. Kay mauni mohatag natong kusog. Mauni mohatag nato og kaisog kadasig sa pagpadayon. Sama sa usa ka tawo mga kaigsuonan nga duna siya gihulat. Kon dili niya kalimtan ang iyang gihulat, kana bitang dili siya malinga.
dili siya madisturbo, dili siya malipat. Doon na siya kusog, doon na siya kadasig sa pagpaabot. Sa mga awit makalangit nga gi-request diri sa to nga programa, ato ra ning Tagalog pagtagad human sa paghisgot sa pulong sa Ginoo. Sayod nga ikaw ang tanan ko, sa dihang nailhan ka giluwas mo. Ug karon nimo kung gitawag nga anak na nimo, ug parte na sa dakong pamilya mo. Okay no, salamat kayo sa inyong pagpaminaw. Kung sa Tagalog pagtagad ni Evelyn Johnny Librado. Maayong gabi, Pastor, shout out ko ni Librado family nga naa na sa Punglo, ilabina sa akong mama ug papa. Salamat sa amo ang sitio Punglo. Si Ninit Suliman, maayong gabi. Si Tata Kutanda, maayong gabi ninyo diha. Matut pa stay blessed, Pastor, dalaygon ang Ginoo. No? Salamat kaayo sa inyong pakiguban. Wato na ta sa paghisgot sa mga mensahe sa Ginoo, mga kaigsonan, mahitungod sa mga saad sa Ginoo. Sa krus, alang ka na ko Ginoo, dili ka bayran, dili hitugnan. Ang gibuhat mo sa krus, alang ka na ko Ginoo, dili ka bayran, dili hitugnan. Ang gibuhat sa krus, alang ka na ko Ginoo, dili ka bayran, dili hitugnan. Ang gibuhat mo sa krus, alang ka na ko Ginoo. Ang tugma nimo na imong Okay, sugod ta mga kaigsuonan sa paghiskot sa pulong sa Ginoo. Kung doon na mo'y mga pangutana o mga mensahe samtang dili pa gamiton sa akong anak, pwede pa gyud ako mabasa inyo ang mga mensahe, no? Labi na ni Mary Jane Kalimot Himina, request niya ko, Pastor, goodness Bisaya, goodness of God. Si Marge Inston, hi Pastor, good evening po. Good evening ninyo diha sis, ang Dios magkubar. Mga igsoon sa atong nga pagpuyos kalibutan, ikaw ug ako, kitang tanan gipasidan-an na gyud sa Dios nga atong gilagaran. Gipasadan-an ta sa mga posibilidad nga atong masinatian samtang nagpaabot ta sa iyang pagbalik. Importante gyud mga kaigsuonan nga sa ato ang paggamit sa atong kinabuhi, sa atong nauna, sa atong kasing-kasing, even sa atong pagbati, dili na to wadon ngang ato ang
sentro sa atong pagkinabuhi mao ang paghulat, mao ang pagpaabot sa pagbalik ni Jesus. Dili nato ni kalimtan bisan asa ta, unsa may ato ang trabaho, unsa may atong gipangayo sa atong Ginoo, unsa may ato ang gitinguha, unsa may atong gipangandoy, ato sa nang ipadaplin, gawas lamang sa gitinguha gipangandoy nga kita kuhaon sa atong Ginoong Hesus. Dunay taygi paabot ang iyang pagbalik. Sa atong pagpaabot sa iyang pagbalik, mga kaigsuonan, madali man og madugay, importante mga kaigsuonan, magpabilin ta diha kang Kristo. Ang tao nga nagpabilin diha kang Kristo, dili dapat malimot sa mga saad sa Dios. Dili dapat malimot sa mga saad ni Jesus. Aron ta magmaisugon sa pakigatubang sa bisan unsang mga sitwasyon nga gipasidaan sa atong Ginoong Hesukristo samtang kita naghulat sa iyang pagbalik. Nga ikaw ug ako makasinatig mga pagsulay, makasinati og mga kalisod, makasinati usab og kalaay, kabugaton, kaluya. Apan kining tanan dunay pangaagi ang atong Ginoo. Makasinati ta mga kaigsuonan nga isalikway ta. Isalikway ta sa atong isigkataw o kaha sa atong mga kaila. Pero hinumdumi diha kang Kristo, di ta niya isalikway. Pero dunay mga pamaagi si Jesus aron ang iyang mga saad atong maangkon. Diha sa iyang mga saad, mga kaigsuonan, nga mubalik siya, doon na pagyud siya mga saad nga mga ganti. O kining mga ganti, mga kaigsuonan, nga gisaad sa atong Ginoong Hesukristo kompleto. Doon na say ganti nga gusto niyang madawat sa mga minto ug misalig kaniya samtang naghulat ug nagpaabot sa iyang pagbalik. Ikaw ug ako nga nagpaabot sa pagbalik ni Ginoong Hesus, samtang naghulat ta, doon na say mga ganti nga ihang gisaad nga atong maangkon ug madawat samtang naghulat ta. Ug doon na pagyoy mga ganti nga iyang gisaad nga atong madawat sa dihang moabot na ang atong Ginoo. O niya doon na pagyud say mga saad, mga kaigsuonan, nga ikaw ug ako tagaan og hingpit nga kalipay. Munang na ako'y kanta, mga kaigsuonan, nga nahimo lonlon kalipay. Lonlong kalipay akong natagamtaman. Siguro ako ni nga kantahon, mga kaigsuonan, before ko mo padayon kini maong awit makalangit nga lonlon nga kalipay. O niya diha sa lonlon nga kalipay, mga kaigsuonan, nga gisaad sa atong Ginoong Hesukristo, dunay pamaagi ang atong Ginoong Hesukristo. So ako ani nga tagaan og pagtagad before ko mo padayon sa ato ang hisgutanan nga mga pulong sa Ginoo nga may kalabutan gyud sa mga saad ni Hesukristo nga atong nabasa og mabasa diha sa balaang kasulatan. Lonlon nga kalipay, kay ako sang tagaan og pagtagad. Lonlong kalipay akong natagamtaman. Lonlong kalipay akong natagamtaman. Tanang panahon ikaw, O Diyos, akong kaoban. Ang pulong mo kasing-kasing ko minkaan. Problema
ko, ako nang natalikda. Sayaw lang ako, kay si Jesus akong Pangulo. Sayaw lang ako, kay si Jesus akong Ginoo. Sayaw lang ako, kay nagmadaogon ko koyo kanimo. Magmaya lang ako sa kalibutan, kaya kadaogan ako nang nabato na. Ang saan mo, doon ako'y kasiguruhan, kay ang pagtulunan mo, karon ako nang gituman. Lukso lang ako, kay si Jesus akong Pangulo. Lukso lang ako, kay si Jesus akong Ginoo. Lukso lang ako, kay nagmadaogon ko koyo kanimo. Kay nagmadaogon ko koyo kanimo. Diha sa last stanza mga kaigsonan, matod pa sa awit nga, magmaya lang ako sa kalibutan. Dili lang kay sa matag Disyembre ta magmaya, kasadya niningtak na sa tanang tuig or sa tanang adlaw sa tibok tuig, dapat magmaya ta. Magmaya lang nga naman ako sa kalibutan, nga naman kay ang kadaogan ako nang nabato na. Ang saad mo, doon ako'y kasiguruhan, kay ang pagtulunan mo, karon ako nang gituman. Usa ka mensahe mga kaigsonan nga kung imong yung sabton ang lyrics sa maong kanta, mga igsoon, doon ay say mga saad. Unya doon ay mga pamaagi aron ang iyang mga saad atong maangkon. Matod pa, magmaya lang ako sa kalibutan, kay ang kadaogan ako nang nabatonan. Ikaw ug ako nagmadaogon naman ta sa mga pagsulay sa kalibutan, kay naa naman ta kang Kristo. Ang kadaogan ako nang nabatonan. Ang saad mo, doon ako'y kasiguruhan, kay ang pagtulunan mo, karon ako nang gituman. Lukso lang ako, kay si Jesus akong Pangulo. Lukso lang ako, kay si Jesus akong Ginoo. Lukso lang ako, kay nagmadaogon ko koyo kanimo. Kana bitong mosimba ka o niya piling perlero. Maglisod kag lokso ay. Maglisod kag lokso. Maglisod ganig tikab ang tikod kung naa kay problema. Pero diha kang Kristo, ang imong problema mawagtang ra. Usas mga pamaagi aron mawagtang mga kaigsonan, naa sa first stanza nga, lonlong kalipay akong natagamtaman ng panahon, ikaw Diyos akong kauban, ang pulong mo kasing-kasing kuminggaan. Mga problema murag akong balikan ha, kay murag malimot ko gulay gitara. Lolong kalipay, lolong kalipay akong natagamtaman tanang panahon, ikaw o Diyos akong kauban, ang pulong mo kasing-kasing kuminggaan. Problema ko
Isa man nato matalikdan atong problema kon ang atong unaw nagkasing-kasing puno sa mga pulong niya. Kay diha sa mga pulong niya, na diha ang mga saad sa Dios. Una nga mga problema atong isalikway, atong makalimtan kung sa atong nahuna puno ni pulong sa Dios. Kung puno sa pulong sa Dios atong hunahuna mga kaigsuonan ko sa Ginoo, naatay kadasig, dili kaluya. Naatay kadasig sa pagpadayon, mga igsoon sa pagpangalagan sa Dios. Sa atong pagpuyo sa kalibutan, mga igsoon, ikaw ug ako gipasidan-ana sa atong Ginoo. Dili ta dapat makalitan, dili ta dapat mabalaka, or dili ta dapat makuyawan. Labaw nang dili ta dapat kana bitang matingala. Kay samtang nagpuyo patas kalibutan nga naghulata kung kanus ata kuhaon sa Dios ug matud pa ni Apostol Pablo, kanus ata sagupon sa Dios sa hingpit. Ang atong kasing-kasing, ang atong nahuna, ang atong pagpuyo sa kalibutan makasinati og mga pagsulay o kaha mga katalagman. Pero kung atong tipigan o ikinabuhi ang mga pulong sa atong Dios nga gilagaran, atong maangkon og matagamtaman ang iyang mga saad. Sa ato karon nga panag-uban, usa nga mga gidasig sa atong Ginoo nga dili dapat nato kalimtan ang iyang mga saad. Samtang nangayo kog mensahe sa Ginoo ug samtang namalandong ko sa ato ang Bible series nga pagtuon diha sa ikaduhang Timoteo, gitagaan kog mensahe sa Ginoo. Wala ko masayod kung unsay rason nganong mauni ang gihatag sa Ginoo. Usas ako ang nasabtan nganong gusto sa Dios nga ato ang mahinumduman ang mga saad sa Dios tungod kay daghan kaayong mga tao nga nagtuo apan naas kaluya. Naas kaluya sa pagsimba, naas kaluya sa paghalad para sa Dios, naas kaluya or pagduha-duha sa pagbuhat sa mga buluhaton ingon nga mga tinun-an ni Kristo. Naay mga pagduda nga maoy nakapaduso or nakahatag og kaluya sa pagpadayon sa mga buluhaton nga moresulta unta ganti sa ato niyang pag-atubang sa Ginoo. Daghan nga mga ganti nga gipakita, nga gipahibalo, gipasidaan ang atong Ginoo nga iya kining giandam alang lamang sa tanang mga matinud-anon. Ug ang mga tao nga misugod sa pagkinabuhi matinud-anon nakita sa Dios nga naay kaluyahon. Usa sa mga hinungdan tungod kay ang mga pulong sa Dios nga atong gilagaran diin naa diha ang tanang mga saad daghanang gikalimtan. Mangumusta ko sa inyong kinabuhi. Duna pa ba'y saad ang Dios nga inyong gitipigan? Duna pa ba'y saad si Jesus nga buhi karon sa imong hunahuna, buhi karon sa imong kasing-kasing? Kung dunay saad ang Dios sa imong kasing-kasing, sa imong hunahuna, or ang tanang mga saad sa Dios maoy naghari karon sa imong hunahuna, sa imong kasing-kasing, sultihan ti ka, ikaw na ang Kristohanong magdadasig. Dili na ka mistil pa nga magpa-pre-request, kundili ikaw na ang mangampo para sa mga tao aron madasig sa pagpangalagad sa Ginoo. Usa ba ka sa mga tao nga nahimong Kristohanon nga naay kadasig sa pag-ampo sa Dios alang sa uban? Or usa ka Kristohanon nga wala nay kadasig sa pag-ampo para sa uban?
kung wala na kay kadasig sa pag-ampo para sa uban, maabot og makita usab ang kaluya. Usas mga ilanan nga naakas kaluya, kanunay kay nag-ampo para sa imong kaugalingon lamang, ug wala na'y panahon sa pag-ampo para sa uban. Unsa kahay mahitabo kon ikaw ug ako kuhaon na sa atong gilagaran? Makadawat ba kahataganti kung wala tay trabaho nga napadayon or wala tay trabaho diha sa Ginoo? Nato hinumduman, ikaw ug ako nga nagtuo sa Ginoo, giklaro ni Hesukristo nga naay gyoy trabaho. Usa sa mga trabaho sa mga Kristohanon maong pag-ampo. O kining maong pag-ampo dili lamang nakasentro sa kaugalingon, kundi nakasentro sa uban. Gani sa panahon sa pagpanimba or panahon sa Domingo, kinahanglan ang mga Kristohanon nga nagtigom, nga nagkahiusa sa pagdaig sa Dios, dunay oras o dunay higayon, panahon sa pag-ampo alang sa katanang katawhan sa Dios. Mga igsoon, mangumusta ko sa inyuhang kinabuhi, sa inyuhang pagkakristohano. Doon na pa ba'y saad ang Dios sa inyong nauna? Doon na pa ba'y saad si Jesus sa inyong kasing-kasing? Hinuktuki sa makadiyot o pangumustaha ang inyong kaugalingon. Pangutan-a sa makausa ang inyong kaugalingon kung na pa ba ang mga saad sa Dios. Sultihan ta mo kung naang mga saad sa atong Ginoong Hesukristo, dili na mistil pa kang dasikon. Ikaw na ang Kristohanong magdadasik diha sa imong pamilya, diha sa imong mga kaila. Dasig ka sa pag-share sa pulong sa Dios. Dili mo sab ka ka-share kung wala ka magtuon. Buti pasabot kung naa kanunay ang mga saad sa Dios imong kinabuhi. Naa kanunay ang kadasig sa pagtuon sa pulong sa Ginoo. Dili kay gikapuyan ra ka sa pagsigig scroll sa giglantaw anang mga vlogger, sige lantaw anang mga gipang-upload sa YouTube o uban pang mga video diha sa FB. Sultihan ko kamo, nagpalabay ra mo sa oras o giusikan lang ang higayon. Pero sa atong kinabuhi nga nagunitag cellphone, wala tay laing gipangita kundi ang mensahe ni Lord. Sultihan ti ka, ikaw ra nga Kristohanon, gibless o gibless pag-ayos sa Ginoo. Mga igsoon, ang Dios nagpahinumdum sa iyang mga saad aron ikaw kako dili na mistil pang dasikon, kondili sa pagdasig na sa uban. Nindot kaayo nga tan-awon tas Ginoo, nga nagtuo tas Ginoo nga kanunay tang nagdasig sa uban. Malipay ang Dios nga makakita ug kanabitang makasud-ong nato nga nahimo tang instrumento aron ang uban makaalagad sa Ginoo. Kay usa sa gipangita sa atong Ginoo aron magpabilin ta diha kaniya, bunga. Bunga mga kaigsuonan, kay kung dili sa ta kapamunga, gipasidan-an na ta sa Ginoo nga putlon ta. Buti pasabot, wala na tay relasyon sa Dios. Wala na tay connection sa Dios. Yes, magpabilin nga mo ang kunta nga naipagtuo, pero moabot gani nga wala tay bunga. Kutob na lang sa pulong pagtuo apan luya sa trabaho para sa Ginoo. Kumusta naman ka? Dasig pa ba ka? Dasig pa ba ko? Dasig pa ba ta sa trabaho para sa Ginoo? Dasig pa ba ta sa pag-ampo para sa uban? Dasig pa ba ta sa pagtudlo, sa pagpahimangno, pagpasidaan
mga igsuon sa mga tao nga naginahanglan Ginoo, dapat lang dasig ta kay mo nay trabaho ingon nga kita Kristohanon sa atubangan sa Ginoo. Mga igsuon ko kang Kristo, dili dapat nato kawangon ang sakripisyo nga gipakita nga gisugilon sa atong Ginoo sa iyang mga apostoles nga gisulat diha sa balaang kasulatan. Dili unta nato sayangon o kawangon ang iyang mga sakripisyo. But ipasabot mismo kita makakita sa resulta sa iyang mga sakripisyo. Gisakripisyuhan ta dili aron ka maluya, dili aron ka muhundang, dili aron ka muhunong. Gisakripisyuhan ta aron ta mupadayon, aron ta madasig malig-on sa buluhaton nga dili nato kaya kung wala siya. Mga igsuon ko sa Ginoo, sultihan ko kamo. Gusto na kong ipadayon ang series nga pagtuon apan dunay mensahe si Lord. Samtang na malandong ko mga kaigsuonan, gidasig ko pag-ayo sa Ginoo nga musayo kog live pakig-uban kaninyo. Kay dunay mga importante nga dunay mga importanteng mensahe ang Dios nga gikinahanglan nga kana bitang mapresko pagbalik sa atong nauna, mapresko pagbalik sa atong kasing-kasing, kumbaga malabas sa ato ang hunahuna. Dili gusto ang Dios nga ibaliwala nato ang iyang mga saad. Kay mo resulta nagkaluyahon, wala nay kadasig. Sultihan ko kamo, kung ang tao wala nay kadasig, luya na usab na sa pagdasig sa uban. Dili na usab na siya kadasig sa pagdasig sa uban. Ug usas mga ilanan, kulang na ang iyang pag-ampo. Wala na say panahon sa pagbasa sa Biblia. Luya na ang iyahang kaugalingon sa pagtuon sa pulong sa Ginoo. Sultihan ko kamo, ang tao nga sama ni ana dili makapadayon sa pagpahimaya sa Dios. Kung ang usa ka Kristohanon dili makapahimaya sa Dios, mga kaigsuonan ko sa Ginoo, ang mga panalangin sa Dios nga giandam unta alang ni anang maong Kristohanon, dili na niya ipadayon og isalig na sa uban. Maunay giingon sa Ginoo, ang taong kapiyalan, piyalan pagdaghan. Gusto ba ka nga piyalan pa sa Dios? Siguruhon nato nga himaya ang Dios. Mga igsuon ko sa Ginoo, usa sa mga saad sa Dios, ato nang hisgutan ang mga saad sa Dios. Kay maunay makapadasig nato. Wala man siguro nimo ni madunggi or kaha wala ni kanabitang wala ni dunggi nimo sa imong simbahan, ayaw kaluya sa pag-adto sa imong simbahan. Ayaw sabdayga ang atong programa ug imong dauton ang imong simbahan. Nakadungog ka sa pulong sa Dios diri sa atong programa para imong maatiman ang trabaho diin ka gibutang karon sa Ginoo. Sultihan ti ka, makadasig ka sa uban, labi na sa imong simbahan, kung ikaw mismo nagpabilin diha sa saad sa Ginoo. Usa sa mga saad sa Ginoo, mga kaigsuonan, kinabuhi. O kining kinabuhi nga gisaad ni Jesus, duna say pamaagi aron ang kinabuhi maangkon, mabatunan natong mga Kristohanon. Maghisgot gini tag kinabuhi, mga kaigsuonan, kana bitang ready nga mo response. Kanunay andam sa pagtubag. Kanunay andam sa pagtando sa sugo sa Ginoo. Ang ready, mga kaigsuonan, nagpakita na nga dili ka antigong mobalibad, pero ang taong dili ready kanunay nang naay mga hangyo.
sama sa mga estudyante nga way tuon-tuon, moingon na gani ang maestra. Okay. Kinahanglan mo kuha na mo og papel para sa atong exam. Ma'am, wait sa ma'am, daghan ka ayong mga pasakayle ang mga estudyante nga way tuon. Kay sige rag scroll sa cellphone. Pero ang estudyante nga kanunay nagtuon ug dunay nakatunan, keep silent ra gyud sa panahon nga adunay mga exam. Dili makalitan o niya excited kung naay mga exam. Sama usab ni ana ang mga Kristohanon. Grabe ka kalma kung dunay mga pagsulay. Grabe ka kalma kung dunay mga kalisdanan. Ug sa panahon nga dunay mga minsay ang Dios, ready kanunay sa pagtubag ug pagtando. Yes, Lord. Ang kinabuhing dayon mga kaigsuonan nga gisaad sa atong Ginoo, dunay mga mensahe. Kumbaga, doon na say buot ipabuhat. Usas mga angay natong hinumduman, paningkamutan kining ipabuhat sa Ginoo. Kuhain yung Biblia diha sa Mateo Kapitulo 16. Mateo Kapitulo 16, versikulo 24-25, nag-ingon din he. Unya miingon si Jesus sa iyang mga tinun-an, kung ang usa ka tawo buot mahimong akong tinun-an, kinahanglan dili siya magtuman siyang kaugalingon. Pasano niya ang iyang cross ug musunod siya kanako. 25. Kay ang gusto magluwas sa iyang kaugalingon kinabuhi mawad-an hinuon ini. Apan ang mawad-an sa iyang kinabuhi tungod kanako makabaton hinuon niini. Ang kinabuhi nga gitanyag ni Jesus makuha lamang ni sa tao kung doon na say isakripisyo ug andam siyang musakripisyo. Ang giingon ni Ginoong Hesus mga kaigsuonan, dili magtuman siyang kaugalingon. Mga igsuon ang atong kaugalingon, daghang kaing gusto. Unya kasagaran sa gusto sa atong kaugalingon, supak sa gusto sa Ginoo. Tinuod na. Kasagaran kung ang kaugalingon ra gyud ang ato ang sundon, malayo tas Ginoo. Mao bitaw na nga usa sa mga gipakita diha nga gi-require sa atong Ginoo. Kining atong kaugalingon ato nang ilhon nga dili na atong kaugalingon. Kun dili binayra na ni, pinalit na ni, pinayalan na lamang taani. Dili na kitay tag-iya ani. Ang Ginoo na. Busa kung mugamit ta ni ini, gamiton nato para lamang kaniya. Dapat kung unsa may mga tawhanon, kalibutanon, dili na nato na gamiton. Ato na nang gisalikway, ato na nang gikalimtan, ato na nang gipadaplin. Dili na ta magtuman sa atong kaugalingon. Magisgot tag kaugalingon na ang pagkaluoran, pagkabagulbulan, pagkareklamador, o uban pa. May pagkahipokrito. Dili nato na gamiton. Sa panahon nga dili nato tumanan atong kaugalingon mga kaigsuonan, diha gipakita ni Jesus makasurvive ta sa trabaho sa Ginoo. Makapadayon ta. Makapasan ta. Apan sa panahon nga dunay kaluya, ayaw kabalaka. Dunay pamaagi ang Ginoo. Duula ra siya.
Inay mong tapadoula ang Ginoo kung doon na kay problema. Ayaw doula ang tao. Labi na kung wala sa Ginoo, kay kargahan ra ka. Musamot kag kabuga, musamot ang kabugaton kung tao imong duolon. Pero kung muduol tas Ginoo, ikaw sa problema hawason. Wow. Dalaygon ang mensahe, dalaygon ang Dios sa iyang mga mensahe. Nya ingon siya dinhi, di nganong kinahanglan dili ta magtuman sa tong kagalingon, kana bitang usahay manggod. Ang atong kaugalingon atong gipaimport kana bitang gitagaan og bili kaysa mga saad sa Ginoo. Ang tao nga muhatag og bili sa iyang kaugalingon, mag-isip nga siya'y swito para maatiman niya ang iyang kaugalingon kaysa pulong sa Ginoo. Mao na nga atong hinumduman bisan nasa ta dili na kita tag-iya ani. Kanang imong kaugalingon dili na ikaw mo'y tag-iya. Sinaligan na lang ta. Piniyalan rata. Kung mugamit ta ani, gamito nato sa paagi nga mahimaya siya. Ibaliwala nato ang unsa may gusto nato. Og atong i-priority ang gusto sa tag-iya ni ini nga mao ang Dios. Anya dili na to kabalag-an kung wala ta sa mga butang sa kalibutan. Importante nangalagad ta og nakapahimaya ta niya. Kaysa panahon nga ato ning buhaton, ang kinabuhi nga iyang gisaad atong maangkon. Diha sa kinabuhi nga gisaad sa Ginoo, mga igsuon ko sa Ginoo, iyaning paninduton. Kumbaga, kining atong kinabuhi, ato ning iyaning paninduton. Paninduton ni sa Dios. Mga kaigsuonan ko sa Ginoo. Si Jesus doon na sa isaad niya iyaning paninduton. Ina imong tapad, paninduton lagi ng atong kinabuhi. Wow, no? Paninduton sa Ginoo. Kana bitang paanyagon. Paninduton. Muna niingon si Jesus. Ang kawatan mianhi alang lamang sa pagpangawat, sa pagpatay, sa paglaglag. Apan ako mianhi aron ka makabaton og kinabuhing madagayaon. Sa Juan kapitulo 10 bersikulo 10, ang gisaad ni Jesus kinabuhing madagayaon. Lamang muabot lamang ang kinabuhing madagayaon kung musunod ka ni Jesus. Kung musunod ta ni Jesus, mga kaigsunan, maangkon gyud nato ang kinabuhing nindot. Unsa may mga unsaon man nato pagsunod ni Jesus, sundo nato ang iyang mga mensahe. Ikinabuhi nato ang iyang mga pagtulunan. Usas mga ilhanan nga nagkinabuhi ang tao sa mga pagtulunan ni Jesus, ang kinabuhi nagkanindot. Dili kay nagkaalaot, nagkanindot. Kana bang moingon ganitang nagkanindot ang kinabuhi, mga kaigsuonan ko sa Ginoo. Kana bitang kanunay kang malipayon, ilikay ka sa mga taong way kalipay. Gusto sa Ginoong ilikay ta niya sa mga dapit nga way kalipay. Ug dadon ta sa mga dapit nga puno sa kalipay. Giyahan ta niya. O niya, ang giya sa Dios mga kaigsuonan, ipaagig mga pulong sa Dios, ipaagig mga wali, or ipaagig mga pananaon o kaha mga damgo. Sa imong kinabuhi mga kaigsuonan, doon na ginay mga damgo.
Kay ako sama kanimo nga magtotoo sa atong Ginoo. Sa tanang sitwasyon karon og sa umalabot sa mga naagian, ako nang napangandaman tungod kay before nahitabo ang tanan, gipadaygan ko sa Ginoo sa mga damgo. Matod pa sa ako ang estudyante nga karon nagdumala ng mga simbahan, mga kaigsuonan ko sa Ginoo, wala say damgo nga dili matuman. Pagkanindota. Kana bitaw mga damgo nga dili gyud mapakyas, nagpakita na nga giubanan tas Ginoo. Munang kinahanglan ang damgo nato atong masayran. Kay dili man ta makalitan kung moabot na ang mga mensahe sa maong damgo. Sunod nga mga saad sa Ginoo, mga kaigsuonan, dili ta niya isalikway. Isalikway man kas imong higala, imong makaila, o sa mga tao nga imong gitabangan kaniadto, or kaha sa mga tao nga imong gisakripisyohan pag-ayo aron makaalagad sa Ginoo, isalikway man ka. Pero diha sa Ginoo, never kaniyang isalikway. Na imong tapad, dili ka isalikway sa Ginoo. Pero do na kay isakripisyo. Do na kay buhaton. So sa may mga buhaton, angay buhaton aron masinatian nato or maangkon nato, kita mismo ang makaangkon nga di gyud ta isalikway sa Ginoo. Sa Juan Kapitulo 6, akong basahon ang Juan Kapitulo 6, versikulo 37. Ingon siya dinhi sa 37, ang tanan nga gihatag kanako sa akong amahan, muari kanako og ang muari kanako dili ko gayod isalikway. Unsa may buhaton aron dili ta isalikway? Moduol gyud ta ni Jesus. Dili sad ta moduol kung naaray dunay mga problema nga dili na kaya. Usas mga nabatasan manggod sa tao, moadto rag simbahan, moadto ra sa Ginoo, or mohatag rag panahon sa mga magwawali kung dunay mga problema nga dili na kaya. Dili dapat, mga kaigsuonan, maunay atong nabatasan. Kana bitang muhatag ratag panahon kung dunay mga problema nga dili na nato kaya. Dili dapat tugutan nato bitaw nga ang Yahweh or ang rason nga nung muduol tas Ginoo tungod ras problema. Dili nato natugutan nga mabatasan nato nga magulat tag problema. Murag inana bitaw, mag-agad na tag problema, isa pa ta makaalagad o Ginoo. Pero kung wala gani problema, wa gyoy panahon sa Ginoo. Dili dapat inana ang atong kinaiya. Mga igsuon kos Ginoo, saan ni Jesus, di ka niya isalikway. Apan kinsa gani ang dili isalikway sa atong Ginoo, kanang muduol niya. Ang tao nga muduol niya, mga kaigsuonan, mao katong mga tao nga misurrender sa Dios. Mao katong mga tao nga mipataas sa ilang mga kamot og mipaubos sa ilang kaugalingon sa atubangan sa Ginoo. Kanang pulong pagsurrender. Lord, dili na ko kaya kung wala ka. Wala ko'y mahimo kung wala ka. Wow. Inana ba ang atong inampuan? Inana ba mga kaigsuonan ang mga minsay sa atong mga pag-ampo sa diyang muduol tas Ginoo? Or inani ang mga pag-ampo, Lord, nganong na ako'y pagsulay nga nangalagad man ko nimo?
Na Kristohano na nung ko, daghanan noong ko kalisod. Kristohano nung ko na anong ko'y mga problema. Mga igsuon, dili na mao ang pag-ampo nga inana. Mura bitaw ka og nakalitan. Murag nagduda. Mga igsuon kos Ginoo, aron dili ta isalikway, muduol ta kanunay sa Dios. Dili kay sa panahon ra nga naay problema, kon dili sa tanang panahon, muduol ta niya. Manaaman sa kalisod, manaaman sa mga pagsulay, naamas kadagaya, o bisan unsang klaseng season, dapat naatas Ginoo. Ang tao nga naa sa Ginoo, or miduol sa Ginoo, una sa tanan, andam sa pag-submitar sa sugo sa Ginoo. Lord, ni ako, gamit ako. Lord, ni ako, sugo ako. Lord, ni ako, gusto ko nga mosunod nimo. Kung mosunod ta sa Ginoo mga kaigsuonan, dapat wala na tay gikawilihan sa atong kaugalingon ug sa mga butang sa kalibutan. Kay ang tao nga mosunod sa Ginoo o niya magsigi og lingi sa mga butang sa kalibutan, dili takos sa pag-alagad sa Ginoo. Ing na imong tapad, duol tas Ginoo. Duol ni Jesus. Duol ta ni Jesus. Wa tay laing duolon. Wala tay laing sangpiton. Si Jesus. Kay dili ta isalikway. O niya, sa atong pagduol sa Ginoo, biyaan ang tanan. Mga bisyo, kasalanan, nga dili maayong mga buhat atong biyaan. Kay kung mo duol tas Ginoo nga naatay pagtuo apan magunit ra pod tatas gunitan ra pod nato ang mga bisyo or kaha mga dili maayong mga buhat, si Jesus misulti na daan, pahawa kamo, wa ko kaila kaninyo mga makasasal. Muna nga dili na tutugutan nga magpuyo ta sa sala. Sunod nga mga saad sa Ginoo, ganti. Perting daghan na ganti. Una, atong hinumduman, kinabuhi. O niya, kinabuhing paninduton sa Dios. Dili kay paalauton. Paninduton sa atong Ginoo ang atong kinabuhi. Di gyud ta isalikway. O niya, daghan kay pagyud siyag mga ganti. Unsa kaha ang mga ganti? Mga kaigsuonan nga gisaad ni Jesus nga dili dapat ato kalimtan aron dili ta maluya. Kay usagyod sa mga rason o hinungdan nganong ang tao naas kaluya, kay wala naman magpabilin ang mga saad ni Jesus sa iyang kaugalingon. Maunay mga rason o hinungdan nganong ang tao naas kaluya sa pagpangalagad. Dili na mga pulong sa Dios ang gitipigan. Ang uban ana, mga kaigsuonan, ang hinungdan nganong naay kaluya, paghigugmas mga butang sa kalibutan. Kato bitaw ang giingon ni Jesus nga ang binhi nga nahulog sa sagbuton, sama ni ini ang mga tao nga naminaw sa mga pulong sa Ginoo, nakadawat sa mga mensahe sa Dios, na anas Ginoo, pero giharian sa kaibog sa kalibutan o paghigugma sa mga butanga na ani ini, mauray mo lumos sa ilang pagtuos Ginoo. Or kaha katong mga tao nga malipayon nga midawat sa mensahe sa Ginoo, bless ko kayo Pastor Gideon, pero sa diha nga naay mga pagsulay, nalaos dayon. O niya, naaday pangutana, Pastor Gideon, katong mga nangalaos, di gyud to malangit. Maimperno gyud to sila.
Murabag kita'y pugson sa paghukom. Mura ba og kanang tudluan ta nga bitkon ta nga pahukmon ta. Ang nindot nga pangutana, Pastor Gideon, unsa may dangatan kahaato? Sumala sa Biblia. Sumala sa Biblia, unsa may dangatan sa mga taong wala na kapadayon. Ana na siya. Usahay manggod nga mga pangutana murag kung ang pastor atong pangutan-on mura bitaw og kanang pahukmon nato atong pastor. Kung danay mo yung mga pangutana mahitungod ana, usbon na nato ang pangutana. Pastor Gideon, unsa may mahitabo sumalas Biblia o unsa may mensahe sa Dios sa mga tao nga dili kapadayon? Ana kay kung moingon ta nga Pastor Gideon, maimperno gyud sila. Or kaha inyo mga pastor, pangutan-on ninyo ana, pastor, maimpirno gito pastor. Ang maahat lagi ning tao, maahat lagi ning pastor og panghukom. Nya moingon dayon nang hukom nas pastor. Wa man kabantay ang pastor, gisugo mas pagpahukom. Mga igsoon, daghang kainggante ang atong Ginoo. Marcos 10. Kung inyong Biblia, mga kigsonan, ablihig yapon diha sa Marcos 10, versikulo 39 hangtod sa 31. Marcos 10, 29-31. Miingon si Jesus kanila, sultihan ko kamo, nga ang mobiya sa iyang panimalay, o mga igsoon, o inahan, o amahan, o mga anak, o mga uma, tungod kanako og tungod sa maayong balita, makadawat og labi pang daghan ni ining kinabuhia. Wow. Makadawat siya ginatos ka mga balay, mga igsoon, mga inahan, mga anak, o mga mag-uo, mga uma, bisan tuod og lutoson siya. Og sa umalabot nga panahon, makadawat siya ginabuhing dayon. Wow. So dunay mga saad si Ginoong Hesus, ang atong Ginoo dunay mga saad nga madawat sa present nga kinabuhi. Kana bang karon pa ta? Karon naa pa tas kalibutan. Madawat nato. Ya at the same time, do na pud say saad nga madawat nato sa panahon nga moabot na si Hesus. Unsa gani madawat nato kung atong isakripisyo ang para sa atong pamilya, para sa ato ang sa giingon dinhi, mga igsuon, inahan, panimalay, mga anak, mga uma, tungod sa atong Ginoong Hesukristo ug sa mayong balita. Kaya ang tinuod mga kaigsuonan, daghan nga mga tao nga miundang sa pagwali o pag-Bible study o kaha pag-alaga diha sa simbahan tungod kay nanarbaho. Pero nindot kaayo mga kaigsuonan kung nanarbaho ka, damor kang nanarbaho, damor nimong naatiman hinuon ang pulong or ang trabaho sa Ginoo. Kay naa may nanarbaho mga kaigsuonan kus Ginoo, damor nilang naatiman ang panginahanglanon sa simbahan. Oh, kinsa may nag-atiman sa atong programa aron nakapadayon. Nganong nakapadayon? Katong mga taong nagtrabaho. Nga wala malimot sa iya sa Ginoo. Katong mga taong nanarbaho nga dunay kasing-kasing sa trabaho sa Ginoo. Ang problema kung nanarbaho ta, wala patay panahon sa Ginoo, wala saday panahon ni dasig sa pagtagbo sa panginahanglanon para sa trabaho sa Ginoo. Nibiya to sa balay or panimalay sa mga anak, dili sa
Dili tungod sa mayong balita, tungod sa kaugalingong tinguha. Pero dalaygon kayo ang mga Kristohanon o mga magtotoo o mga tinun-an ni Kristo nga nilayo sila sa ilang pamilya para maatiman ang trabaho sa Ginoo. Maatiman ang pagsangyaw sa pulong sa Dios. Ang pagsangyaw mahitungod sa plano sa Dios. Sa mga saad sa Dios, sa mga pamaagi sa Dios. Mga igsuon kos Ginoo, kung ato ng buhaton, dunay saad si Ginoong Hesus nga madawat tato sa present kana bitawng karon nga naapatas kalibutan. Makadawat kitag labi pang daghan ni ining kinabuhi. Wow. Unya makadawat kitag ginatos ka mga balay. Wow. Muna nga ang mga magtotoo sa unang panahon sa mga apostoles, nakabaligya silag mga balay. Yang saon po na to, pagbaligya, kung usar po atong balay. Muna nga, ang tinuod nga, may sakripisyo para pagsangyaw sa pulong sa Ginoo. Ganti ni, nga gisaa ni Jesus sa present, karon. Makadawat kag ginatusan, kabalay. Unya, mga igsuon, mga inahan, mga anak, o mga mga uma, bisan tuod og lutoson siya. Lamang, dili ta matingala kung naay mga paglutos. Ebidensya na nga nag-andam ang Dios og panalangin. Na kay mga paglutos, gilutos ka, usas mga gilutos, o usas mga naglutos, imong pamilya, o kaha imong mga kaila, o kaha ang mga taong imong gisakripisyohan kaniadto aron makalagad o giunay ra po kag lutos, ayaw na sila og kana bitawng kalaguti. Kay wa kay makuha na. Tugyan na sila sa Ginoo. Ipadayon ang imong trabaho sa pagwali para sa mga tao. Kay ikaw ug ako, mga igsuon ko sa Ginoo, Kristohanon gyud tang dunay trabaho. Ina imong tapad do na kay trabaho. Before nato maangkon ang kinabuhing dayon, makadawat ta sa mga butang nga gisaad sa atong Ginoo. Ato nang tuuhan. Ang tao nga ming tuo niini may sakripisyo. Dunay gibuhat. Kaya mag-unsa man nang moingon ta nga nagtuo unya way gisakripisyo. Si Apostol Santiago mingong ayaw uwata imong kaugalingon. Ayaw limbungi ang imong kaugalingon sa pagtuo nga makalimbong kamo sa Dios. Unsay gipugas sa tao mao'y ang anihon. Kung nagpugas ka, doon na kay gitanom, di gyud na mahitabong dili nimo anihon. Nganuman, hustisya ang Dios. Ina imong tapad, hustisya ang Dios. Unsay atong gibuhat, atong madawat. Timan ni ha, before nato madawat ang kinabuhing dayon, pialan kas Ginoo og mga butang. Pialan ka sa Ginoo og mga pamilya, mga inahan, mga amahan, mga igsuon, ug mga uma. Dalaygon ang Dios. Lamang, mga kaigsuonan, dapat na atay isakripisyo. Doon na pagyoy mga ganti, or doon na pagyoy mga saad ang Dios, nga dili dapat tato kalimtan. Sa atong pagkinabuhi sa kalibutan, sultihan ti ka mga kaigsuonan, doon na may giingong BFF, best friend forever daw. Pero kung daay mga problema, panay forever, labi na kung magbangi na, labi na kung maghari ng kasina, mawagtang ang forever. Timan ini siya, kung gisalikway kas imuhang ginikanan, Pinoy-anan,
imong mga igsuon, imong mga kaila, imong mahigala, o bisan kinsa. Sultihan ti ka. Pwede man kang isalikway nila, pero sa Ginoo, dili ka niya isalikway. Mga igsuon, sa imuhang pagkakristohanon o sa atong pagkakristohanon, moabot ang panahon nga makasinati ta nga murag wa gyud tay higala. Labi na kung ang imong palibot mga init og ulo, kay gipasidan-an ni ta, ayaw pakigigala sa init og ulo. Kay basig makakaton ka og dili na ka makalingkawas pa. Buti pasabot, unya palibot nimo init og ulo, wa gyud kahigala. Pero hinumdumi pag wa kahigala, mga igsuon, hinumdumi dunay Hesukristo nga willing makighigala nimo. Sa Juan 15, libro sa Juan kapitulo 15, niingon si Jesus diha sa 14:15, kamo akong mga higala kung buhaton ninyo ang gisugo ko kaninyo. Dili ko na kamo tawgon nga mga sulugoon, kay ang mga sulugoon wala mahibalo sa gibuhat sa iyang agalon. Hinuon tawgon ko kamo nga ako mahigala, kay gisultihan ko man kamo sa tanan nga dadungog ko gikan sa akong amahan. Dili kamo ang nagpili kanako, ako ang nagpili kaninyo, og nagtudlo kaninyo aron kamo manlakaw og mamunga og bunga nga mulungtad. Busa ihatag kaninyo sa amahan, bisag unsay inyong pangayoon kaniya pinaagi sa akong ngalan. Nya ingon dayon siya, kini ang akong isugo kaninyo, paghigugma ay kamo. Ang pulong paghigugma, willing na kayo mo pailob. Pangutana, impailob ba ka sa mga taong nagluto sa imuha? Wala ba nimo sila gidaot? Ang taong nagpailob, kanunay milikay. Mauman na'y taong mapailobon sama ni Jesus. Giluto siya, gibutang-butangan siya, gidaot siya, nipalayo siya. Bisan doon na siya'y kaya. Kay Diyos siya, Ginoo siya, doon na siya'y gahom. Pwede niya diha-diha yang silutan, pero siya'y milikay. Maubanay ato ang gibuhat ingon tang mga Kristohanon. Yes, gipadato ta. Kay gipakontinto ta sa tanan nga niya nato. Put ipasabot, mga kaigsunan, diha sa Ginoo, timan ini doon na kay mahimo. Pero bisan doon na kay mahimo, alang sa mga taong naglutos nimo or nato, kitay mo palayo. Maunay gugma para makaampo ka sa Dios para nila. Kay dili man kakaampo sa Dios para sa mga taong naglutos nimo kung magpaduol ra ka. Mapuno man ka ana. Unya, masubo imong kasing-kasing. Maubitaw na si Jesus nagpalayo para makaampo sa amahan. Sa time nga tuwa na sa dito sa cross, mingon si amahan, pasayloa sila kay wala sila masayod sa ilang gibuhat. Hinumdumay, dunay willing makikigala. Pero dawaton ta nga iya tang higala kung mutuman ta siyang mga sugo. Kung tumanaw na to iyang mga sugo, mga kaigsunan, siya mismo ang mo deklara nga ikaw iyang higala. Sa Juan 15 versikulo 10 atong atrasan hangtod sa 11.
Kung tumano ninyo ang akong mga sugo, magpabilin kamo sa akong gugma, sa mga ako nagtuman sa mga sugo sa akong amahan, og nagpabilin sa iyang gugma. Gisultihan ko kamo niini aron mabatunan ninyo ang akong kalipay ug mahingpit ang inyong kalipay. So dunay mga saad si Jesus diri sa kalibutan ug sa mga butang sa kalibutan, di gyud ta mahingpit atong kalipay. Kay kung damor kang magkabutang, damor kang kana bitang damor magkakuha imong kalipay, tinuod biya na kana bitaw nganuman magkakuha man imong kalipay, kay magkadaghan man ang imong problema. Kung magkadaghan kag butang, magkadaghan imong problema. Labi na kung butang nga dili gusto sa Dios, kana bitaw dili gikan sa Dios. Pero kung butang nga gusto o gikan sa Dios, wow, i-bless kana bitaw, mabless ka kanunay, malipayon ka, makontento man ka kanunay. So usas mga gipakita sa Ginoo nga mga saad, ang hingpit nga kalipay naara gyud sa Ginoo. Lamang mutuman na gyud ta sa iyang mga sugo. Inay mong tapat, gusto kang malipay, tuman ang sugo ni Jesus. Dili ka ng atong sugo, sugo ni Jesus. Mahingpit ang atong kalipay, kay makontinto man ta. Unay usas mga gisaad sa Ginoo, mga kaigsunan. Unya daghang kaisag mga saad. Kapahulayan, Mateo 11:28. Bala ang espiritu. Juan 14 versikulo 15-16. Walay katapusang puloy-anan. Okay, kaning walay katapusang puloy-anan. Juan kapitulo 14 versikulo 1 hangtod sa 3. Og moingon kanila si Jesus, ayaw kamo kaguol. Salig kamo sa Dios ug salig usab kanako. Sa balay sa akong amahan adunay daghang mga lawak ug moadto ako aron magpag-andam og dapit alang kaninyo. Kun dili pa kini tinuod, dili ko na unta kamo suginlan niini. Ug kun atuan na ako didto ug makaandam nagdapit alang kaninyo, mobalik ako ug kuhaon ko kamo aron bisag asa ako atoa usab kamo. Walay katapusang puloy-anan. Kinsa gani ang mga tao nga makadawat niini? Kato mga taong nagpabilin kang Kristo. Kinsa man ang mga taong nagpabilin kang Kristo? Katong nagtuman sa mga pulong ni Kristo. Makapabilin gyud ta ni Kristo, mga kigsunan, kung nagpabilin ang mga pulong ni Kristo sa atong kasing-kasing. Diha sa mga pulong na kanunay ang mga saad, og diha sa mga saad na kanunay ang kadasig sa pagpangalagad sa Ginoo. Dalaygon ang Dios, mga kaigsuonan, na awit makalangit nga gi-request diri ako ang tagaan og pagtagad ni ako sa ato nga programang ang pulong mo kinabuhi ko. Andamon tong nag-request kaganina, mga kaigsuonan, og hangtod may kinabuhi. Magpaubos paghatag himaya
Akong mga pagdasig dili nato kalimtan ang mga saad sa atong Ginoo para dili musod ang kaluyahon. Nagsaad si Jesus nga naatay balang espiritu, naa sa Juan 14 bersikulo 15. Hangtod gyud na sa unahan o niya diha gipakita usab sa bersikulo 26 ang trabaho sa balaang espiritu. Dili na nako mabasa ang ubang pang mga mensahe tungod kay ang akong monitor gigamit na sa akong anak. Tungod kay doon na siya ay mga assignment nga kinahanglan nilang pangitaon sa Google. Laygon ang Dios magpanalangin. Akong katahon ang awit makalangit, si Jesus atong higala. Awit sa ko mga kaigsuonan, human aning awit, siguro manamilit na ko o niya mobalik ta sa atong programa, atong ipadayon ang Bible series nga pagtuon sa Biblia. Awit makalangit, si Jesus atong higala. Pinging kinabuhi mo, ang pinging kaugmaon mo, ang pingi ang tanan nga naa kanimo. Pili ang kauban mo, pili ang mabarkada mo, pili ang tanan ang muonong kanimo. Tanang butang anak ka, hinumdumi pinialan rata, o sa ampingi kay may oras paninglan ka. Siguro magpagamit ka sa gabuhat mo, kay may katoyoan siya paminaw yun. Samtang buhi ka pa ni Hesukristo, kay sugilan ka ayaw talik di ang misyon mo, ayaw kahadluki mga pagsulay, ayaw kabalaka bisan asa ka, kay unungan ka ni Hesukristo ato higala. Ang binging kinabuhi mo, ang binging kaugmaon mo, ang bingi ang tanan ang anak kanimo. Pili ang ikauban mo, pili ang mabarkada mo, pili ang tanan ang muonong kanimo.
Nang butang nga anak ka, hinumdumi piniyalan raka, busa ang pingi, kay may oras paninglan ka. Siguro nga magpagamit ka sa gabuhat mo, kay may katuyuan siya, paminaw gyud samtang buhi ka pa ni Hesukristo, kay sugilan ka ayaw talikdi ang misyon mo, ayaw kahadluki mga pagsulay, ayaw kabalaga bisan asa ka, kay unungan ka ni Hesukristo atong higala. Nindot kaayo kung mahigala nato ang Ginoo mga kaigsunan, ampingan taniya. Wow, ampingan sa Ginoo atong kasing-kasing ang atong una-una nga magmalipayon ta kanunay. Dili na to kalimtan mga kaigsunan ang mga saad sa atong Ginoo, kay maunay makahatag nato kadasig og maunay makahatag nato kusog sa pagpadayon sa pag-alagad sa Ginoo. Sa dili pa ko manamilit mga kaigsunan, moadto ta sa mga pag-ampo, mga pagpasalamat sa pagkamaayo sa Ginoo, ilabi na sa mga mensahe nga ato karong nadunggan o nasabdan sa atong panag-uban. Mag-ampo ta. Amahan na mo nga Dios sa makagagahom, salamat o Dios nga imo kaming gipahinumduman sa imo mga saad, nga mao'y magdasig ka namo ug maglig-on ka namo. Salamat o Dios sa kusog nga among naangkon, bisan pa sa amo nga panag-uban, imo kami gitagaan o kalampusan, nga nagmalampuson kami sa pagpaminaw sa imo mga pulong o pagkat-on sa imo mga mensahe. Bless kinomatag usa in Jesus name. Amen. Okay, amen. Kini nyo igsoon, Pastor Gideon moingon na usab sa ato nga programa, ang pulong sa Dios atong kinabuhi. Ang pulong mo kinabuhi ko. God bless and good night. Mag-aawit kanimo amahan Jesus, magahalad, magapagdaing, mag-aawit kanimo amahan. Ihalad na ang tanan, itugyan na ang tanan, diha kanimo Jesus among Ginoo. Hallelujah, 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 hallelujah. Ibayaw ka, iisa ka sa among pagdaig, kanimo lang Jesus. Ibayaw ka, iisa ka sa among pagdaig, kanimo lang. Ihalad na ang tanan, itugyan na ang tanan, diha kanimo Jesus among Ginoo. Hallelujah, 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 hallelujah.
puso ko, mudagan ko dool kanimo Jesus. Musayaw ko, mulukso ko, mudagan ko dool kanimo. Ihalad na ang tanan, itugyan na